ngalan ni Madam? Sige. Ernita Ernita Dahili. Alright, makauwi na ito karoon mga igan. Tony. Vigil man na sa ako ang iyaan. Dayon, siyempre, vigil po siya dito. Siya rahing adto, wala ko ni adto kay na may ang mga bata gagmay pa. Nya, ang mandayon to nga, pag-abot og mga alas 8 kapin, naamanay gabuto-buto na dito, nadungog na mo dire. Mao tong ako ang gig ko, akong gitawagan siya. Nya kay dili siya makontak. Otong akong gitawagan nako yang igsuon nga tuwa pod duol ang ilang balay ato yang gibijilan. Nya kay mao naman ito nga drug hilak ang iyang igsuon. Nya akong mga anak gabi mga alas 8 kapin nangangat gimidayon didto. Mao naman dayon to di ay gipusil na akong bana. Wala ba ka nakamatikod niya? So wala pa na itabang pagpusil. Doon na ba nagpaniid sa inyong panimulay? Nagsunod-sunod ng kapitan? Wala pod. Wala gyud ko wa pod siya kamatikod. Pabalik Asap kontra ko. si kapitan? Wala ba nasuko niya? Nagselos? Or whatever? Wala ko nakahibalo. Kung nabay nagsilos, nabay nasuko. Kay diri sa amo okay ra pud mga katawhan dire. si Kapitan dili ba wabay kuan mga nakalabay ka kuan di ba siya akusado nga kapitan o kuan sa barangay? Wala dili pod. Pila ka term na siya sa iyong pagkakapitan? Pero first time pa na First niya term. ron. Okay. Sa imong gituhan di sis nungdan. Mga anak. Wala pong kuy gika kuanan. Kung may gilidahan. Wala. Sa katinuod nga, si kapitan, so wala pa siya nahimong kapitan, naglihok niya siya sa kabukiran. Wala ko nakakuan pa kay naa naman na siya ni nagkakuan mi anak niya. Gidrive na siya og habal-habal. Driver og habal-habal dayon. Pagka minyo ni namo Isang tuiga to, nag-drive siya kabalabal. since 2007 may Nag-ila. ila. Otong 2008 nagpakasal mi Okay. og Huwes. Dayon mao to nga kuan siya naang nagkuan siya diya sa Silbis pa siya nagtrabaho sa munisipyo. Pila po to ka tuig pa to o pila to ka tuig. Dayon kung ko'y nakakuan niya nga kuan. Kung ko'y kuan niya nga naay kuan siya. Wala siya yung lalis, wala po ka kadungog, wala po siya kahisgot ni mo. Wala siya po. galalis. So, gikan atong 2007, nga nag-ila mo, nag-drive siya habal-habal. Pagka 2008, nakasal mo. Gikan sa inyong pagkasal, ilat siya katuig ay nahimong empleyado sa munisipyo. 2008, 2000. Sa tuiga siya, kisa na may mayor sa panahon niya na empleyado siya sa munisipyo. Si Megrinio ang apelyido, Okay. si Martin Ito, Megrinio. Panahon ni Mayor Migrinio. Dayon, nasundan. Si kani si ni Mayor Michael na. Okay, subot pa sabot. Empleyado na siya panahon ni Mayor Migrinio. Dayon, na-continue panahon ni Mayor Michael. Oo. Okay. And then, nahimo siyang kapitan adtong 2016? Election karong Barangay election. Okay. So, gawas sa iyong pagkakapitan, sa pa'y lain niyang mga kalingawan. kuan ra. Magnegosyo siya og kaning kahoy nga kuan. Mahugan ni. Okay. So, mo kontrata siya baligya or mutanong.
putol sa man. Putol og kanang kahoy. Mm. Ug naa siya order pre sa lansa, maghimog lansa maon man na. Okay. Pero Wala ba siya yung mga istorya ni mo before siya na naitabo ang pagpupunsil niya? Wala ba siya yung mga kalagot or wala ba siya yung mga nasilo siya. kasino? Wala gyud. Ang kuan lang adto kato si Mayor Michael pagkahitabo pagka lubong na niya pag uli niya dire ingon na siya nako nga na ako na sana repeat nga number 1 siya Ano siya? So nakadawat siya o sa text. Sa text? Okay. Nga palang text. Sa text karon. wala nag-i-erase naman niya di ay Yun sa doon, ditreat pagsulti. dam na kuan man nakalimot ko sa simudana nadto basta kay ang ako na nadto number 1 gisa sa dinhi sa Dampalan. Anong himuon na siyang number 1? Number 1 nga panon siya. Baon? Kinsa man tong nag-text niya? Wala maka-registered. O po siya ipakuha mo, istorya ni mo, kung Kinsa ka lang? sa to siya, gunda niya. Wala pod. Wala niya tawagin. Balok ko kakuan adto din. Kuan adto. Di siya makatulog kay maminaw siya sa palibot. Di man ko katulog kay gahuna-huna lagi ko. Ana siya. Sa mapaduty daw kay kong barangay Tanod. Motong kapaduty siya. Pila ka mga adlaw to din. So may kuan mga katingala. Wala siguro basin og kuan ra ni ba pangpahadlok niya. Mao to nga kumpiyansa na pud siya. Anong apilnaan siya sa kuwan? Sa kalang bigitan. Yung mga Kuwaon. kuwan. Amo siya para na. Asa mo? Balo. Wala ka kuan ang nagsala na. Umato na istorya ni mo, wala siya gingon nga mga panagtugon niya ni mo magginaon sa. Kinsay Wala gyud. manubag. Wala gyud kay wala po siya kahibalo. Ug kuan kinsa pang mga tawhana tingali. Kini sa inyo, kung may nabantayan nga mga bagog naong ba nga maanhi diri dapitan. Sumangil ba kag pamaligya? Yan ba? Wala man adto nga kuan din. Ana nang pagka kuan na niya. Pagkaitabo na. Naay ning anhi Mikaela. Orat to din. Nagpaila. Sa man nagpaila or sa man nangduaw lang. Wala po siya hingkuan. Tama ra po di atong kahoy. Ingnon siya nga mo palit kuno siya paliton kuno yang kahoy. Nya hilakaw man pud to nya. Mo po'y pag-abot ani niya. Ah, okay. Kano sa man siya naabot? Sabado? 15. 15. Sabado. Anong before siya ning adto sa vigil sa imong iyaan? Okay. Wala ba siya sa mga madumduman nimong katapusan niyang sulti nimo? Kana sa dayon niyang lakaw sa sulti niya. Kato lang pag-abot niya kay nabisi man sila aning kuan ba aning ayuda tag 1,000 kuan kanang gikan siya barangay ding uli siya dire kay nanihapon ding gikan man ko atong lugsong sa kuan sa lungsod Lungsod. sa sa may napalit nimo nga sundaan ingong ko nga kana ra mang naa isa nga kung kaon ana kaon to siya din ako po na busy po ko wala gisay ka istorya na ako gyud kay din lakaw man din to siya kay busy lagi Last vigil po sa mga. Sa iyang mga Wala na anak. siya ikuan to, wala na siya nagpabantay o wala na kay kumpiyansa na lagi siya kay wala lagi kunoy Wala siya nabantayan. bantayan nga katangala pero si pila ka semana isa siya nagkumpiyansa. mga isa mandagway to kapin Semana kapit. Sa iyang mga anak, wala po siya kanabang murag panugon-tugon. wala pod kanarang naay murag mo
labing-labing siya sa among mga anak, diri nako. Ora wala lang pud ko kay wala ko ta kahibalog na apoy ang hilabot. Pila pa ba kayo anak? Upat, Ang kamagulangan. 13 years old, 12 ang ikaduha, dayon 9 ang ikatulo. Nakay 2 years old. Ikato na igo sa kuan sa man. Kinsa man to? Pag umangkon to nako, Ang katong duha. Nagsuon na doon. dili lain. Ug Anong mga ginikanan. sila? Imbidjil naman sila dito kay kalalagyan uyuan na iyaan na mo. Wala ba'y nadugan mga tao dito ato sa pagpusilya? Wala man gud ko dito sir kay nira ko sa balay kay naman 2 years old pa nako. Wala sila nadugan, wala silang istorya nimo katong mga nag-vigil. Before to right ako. Naay ko ang lagi ko mga nagibulit. Ug sila pa mga ninja. Mao na to sila di ay. Sa may mga barong. Sa so, mga barog wala ko ano sa barog. So nagkuhan sila, Bulit. pagpaon sila na ito ngayon na, nabantayan sa mga tao. Oo. Kabalo sila, umatog yun si Kapitan. Okay, balo kay last vigil naman to siya. Mrs. Inana ba, kung doon may mga paghitabo sa kinabuhi ni Kapitan, kanabitaw na mga say nahimo niya sa anang adlaw, musulti ba siya nimo kanini kagabi nga kanang unsay mga kinsay mga nakaistorya, kinsay ang mga Ay kay istorya ng adlaw katurag yung mga naaga trabaho sa sa iyong munisipyo. diha sa barangay. Okay. Kay gumikan anang Ayuda. ayuda. Na sila pang usob ana. Oh, wala pa nakahatag og ayuda dire. Nakahatag na karon pa nakauli ng uban siguro ani. Pero karong adlaw or karon. okay. Pero sa kuan kamulo pa silang gapreparar sila ni Kapitan atong mga panahon pa siya nahitabo. Okay. So dili pa nato moingon nga dunay nasuko nga wala na tagaig ayuda kay wala pa man nakasugod og panghatag. Oo. Simong lagtaw, posible ba may kalambrigitan ni sa iyang pagkakapitan, na iyang kamatayon? Dili wala po koy sa ako sa iyang pagkapitan kay mga tao niya diri kuan biya pod. Dili ba siya ingog istrikto sa mga tao? Di pod siya lisod pangitaon, dali ra pod. Oh, Usi kasagara nga mga panginahanglan sa mga tao kanang moduol niya. Nga iharap pod nga matiman. kuan. Panglita na ay mga kuan, mga hospital, mga hospital ingon ana dili mutabang gid siya. Then magpatabang po siya sa Munisipyo. karon sulbad po tong problema pareha nang nanganak CS nagkinahanglan sila og kuan kay wala sila kakuan mutabang gito siya. Sa imong hunahuna katong miingon siya nga sa paglubong ni Mayor Michael na nakadawat siya og hulga siyang kinabuhi pinagi sa text. Sa kayo nahuna ninyo nganong yan adto ang nadawat nga kapitan siya nga sa kasuod sila ni Mayor Michael. Suod gid kay sila. Murag sila igsuon. Balo kinsang gid po nakagakuan sa anak niya. Datong panahon nga wala pa nahitabo kang Mayor Michael, si Mayor, muani ba diri sa inyo? Sa ilang kasuod? Muanhi pod. Sila ka mag-igo. Uno man kono na. Sa lawas puro. Sa lawas po, dugan. Na ako no ani din dire. Ko dire. Siya murag gisiguro gyud. Nahiga sa ulo, Wala man sa ilo, o sa ulo. sa lawas ra. Lawas ra gid tanan. Kung sino gigamit ko si 45, 38. Wala po ko kahibalog. Unsang pulsila. Pero sa man ipahinula si Among kuan ani karong 24 Lunes. So nagpasabot karon Mrs. nga kana bang wala gyud kay idea o nganong nahitabo ni sa imong bana. Wala gyud ma'am. Kasi panawagan nimo sa mga pulis niya na ginasigan.
Akong panawagan nila nga matahatagan sa justisya. Kaya among mga bata gagmay pa. Kung minaw tong kuan, naghimo ka nito yung mensahe nila. Wala unta niya yung hilabti akong bana kaya akong mga bata gagmay pa kayo. Kinsa na may muhatag na mong kuan. Nangita sa mo ang kawadon. Siya ra mong gisaligan. Ano sa'yo trabaho ni mo, sis? Nako, nanak ko sa balay, gati man sa among mga anak, Yung mga anak kagmay pa. gagmay pa. So, sa'yo, karon ibawian sa kinabuhi sa kapitan. Ano sa'yo plano ni mo? Ang plano nako nga, akong mga anak, makakuan ta sila, makahuman sa eskwela. Sige, hindi mo makalimtan sa imong kapikas. Ano itong mga anak. Uwi pa kini. Ang din ako malimtan, nga siya maayo gid siya nga pagkaamahan, maayo pong pagkabana, kay siya gay nagunahuna sa among kinahanglan. Ako nara ko sa balay, nagatiman sa among mga anak. Karon wala na siya. Wala na. Uy, kuan ani. Sana ikaw ano mo itong inabuhian. Naaman po mi kuan. Yuta nga gamay. O na lang ginto. Sa'yo paabot ng mensahe sa katauhan din sa Barangay Dampalan. Akong paabot nila sa nga katawan sa dampalan nga